So mao ni ang tubig dinis tulyok nga bugnaw kayo. Bugnaw. Oh. Ang tubig. Ang tubig sa direct tulyok, ha? Sa pilawan niya siya. Bugnaw niya siya. Ano ba? Ayun, ayun. Ano ba? So inom na siya, pilawan niya. Bugnaw dili. Bugnaw. Bugnaw. Yeah. So sa init sa panahon, kining tubig wala gyud pagkainit. Bugnaw gyud sa pirmi. Kawan akong tubig. Bugnaw gyud siya. Kahit kusog ang init dire, pero bugnaw gyud kayo ang tubig ah. Murag na sa kuan. Murag na sa refrigerator ang tubig ah. Murag sa hotel ba? Nindot kay nga nata di prepare ni. Ha? Agara tabi ni tubig, bugnaw na kaya. Pure pa gid ni tubig. Hindi na ani agi sa kuan. Ani agi sa yuta. Wala yang host. Pero dito sa baba. So bugnaw dito ang tubig. So kung gusto mo bisita mo din sa Tulyok, Barangay Tulyok, no? So unahan diyan ang atulay, nakita na ban diri lang mo padulong, man abanti mo gamay, no? So diha padulong nagnialin. Diri the side, pati sa karsada, makita ninyo, may host din he. So, pwede nyo tilawan ng tubig din he. Pwede nyo nitilawan, sinatian ninyo kung sa klase nga palami sa tubig. Tamis-tamis siya. So wala pa nakapalo sa akong Facebook, so follow, like, and share para update ta sa ato ng mga sunod ng mga video. Okay, thank you and God bless us all.